Mao din ang among celebration sa among New Year. Ay daday simple ra jud kayo ang among New Year karon. Kay importante bitaw day no is malipayon ka ba. Ug kani sa mga panahon na day is ako ang ginahuna silang fatherland dito sa bukid ba. Ug kumusta ka ilang New Year dito kay lagi wala ko katawag sa ila kay di sila matawagan. Pero kung tanawon ko niyo das video day grabe jud ko kakiatay ug grabe ko kalipay. Pero lagi marag dili kompleto nga ako ang kalipay ani. Kay naguna-una ko lang fatherland day ug naguna-una po ko sa akong duha ka magulang ba. Kay nindot unta kay day ug kauban ako sila pag mag New Year bitaw. Kay family is love ya jud day basta inani nga celebration gani please lang. Ug mao ra day namong handa karon day no. So gamay ra jud kay mighanda day kay lagi kami ra pud sa balay. Tulo ra mi kabukdag ko nga mangaon day pero nga mo ang mga piso day is di man hilig mangaon. Unya magsayang-sayang ra tag handa og daghan unya di gapon nato mahurot. Pero ako lay pabuton day ay isa ra ka putahe ang lutoon Kay di man jud ta kailangan mo gasto tag maayo basta New Year. Pero karon day ang uban gani day is daghan kay sila gasto day or daghan kay sila gahanda ba kay lagi na mo pud sila panggasto good. Bitaw oy anyway happy New Year day sa tuang tanan no. Og hinaoton ta no nga magmalipayon na mo diha na may handa or wala. Magmalipayon gapon ta ato ang salubungon ang 2025. Og daghan ang grasya ihatag sa tuwa sa 2025 no. Og kani day mga panahon na day no is nagtagad na day mi ani sa alas 12. Pero nanihapon mi ani day oy nangaon mi ani day wa mi nagtagad sa alas 12 usa mangaon. Unya ni request ang akong konsultadi nga ira kong huitan sa kay kana daw maramig bagong kasal ba. Kay magpalihid ami ani ka sweet day. Kay lagi ba day marabi ami og iro og iring ani maghilak ra ba jud ang adlaw na mo ani og di mi maglalis duha. Unya silang fatherland dito sa bukid day wala jud toy handa day ba. Kay lagi wala jud makaluto ato nila. Kay sa una man gud day basta New Year ang ako arang Mother Earth ang kusog kay magluto-luto or maghanda bitaw. Munang nakana ko sa kunahuna ani day ako lami kay ko gikaon day. Unya silang fatherland nagsudan na siguro tug utan didto. Unya natulog ra jud to sila day wa nato natagad og alas 12. Unya karon day kay January 1 man naunta ko ipadala sa bus day kaso wala pa may biyahe. Magpadala kog sudan nilang fatherland nga karning baka ba. Kay ato mo kung 31 day is ang conductor day dili mo sugot og na ako ipadala kay lagi daw puno kay ang sakay. Basin niya daw og malimtan ba. Maunta toy panghanda nilang fatherland. Unya wala sa ko kunahuna day nga mag-order day kog luto na daan ba. Para na lang jud sila panghanda silang New Year. Kay giingnan mo ako sa fatherland day nga diri lagi misiligan mag New Year ya di manggod siya. Mo nang wa jud koy mabuhat ni fatherland ani please lang. Og maura day to no bye oy.